Doon napita, abot na ba kanila, lapas na ba yun August 14, doon na drama diyan sa Isla Panganan. Ubos ko sa pagdapit ni Konsehal, City Councilor Montor Tatoy diya sa Isla Panganan, Lapu-Lapu City. Okay, taga Isla Panganan, basin pa kami ngayon, makabot pa tayo ninyo, advance pa na ito recording. Okay. Ano may drama tadi habag haon ano ko makita ito Alan Gulyat na kurda og si Gilly Delmar Ate Pres og si Inday Bambina. Okay, kumpleto Ricardos ang mga grupo. Okay, ni Gulyat. Okay, salamat. Bilo kay sonan ang suta po karon ng tagan ng pagdagad ng pinida kinis usa ka lalaki nga patago lang sa nga niyong kini bata no duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kay sonan ang atong singer si Niyong. Kaya akong problema bahay ni sa kong kapuyo nga medyo lagi laing team. Problema halin ako. Kung ano na problema ako no kay kabo problema sa mong magduwag laing team inyo kapuyo oy. Inanino na ko pagsugod ng mga panghitabo ha. Pre! Oh, mayo kay gidakang sista dali ra kon. Peda na mo prayos bing oy. Mayo kay di sayo kag suri-suroy sa. Asa mo ka naigo na ka? Sayo kay gidakang sista. Ako lang itistingan kay Mura ka nardina sayo kayo dadang sista dai. ipangay mo guni, ipangay ba niya ako? Ade ba? Kita lagi bangay na boy. Si boy kay ibagang boom si status bando eh. Hubog kayo, lagot is banding. Mau ba? Ayo kanta. Sunod li. Pre, nas boy ay plabig inumin ako sa boy. Sorry kini kasi. Magabi yung. Larga kata ta. Ayo Kaya kata. taon na to sa. Karay. Ada ka dire. Oke, dili ka. Gila. Larga. Ah, kini. Ay bol. Lalalala ah. La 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 la. Ni atong ora taypo adunay managtiayon ang ilang mga pangalan mao si Montor ug si Asuncion. La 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 la. Si Montor malditong laki misukol sa mga kustable. Ditulis niya ang manual ug ang komento mao giora. La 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 la. Si Montor pagkaway swerte. Gidakpan sa mga kostable. Gidala siya sa plaza. Ditong napita ay gikulata. La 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 la. Ni Mando na yung gobernador sa pagpakumpisal ni Montor. Kay siya paghabit tayon sa dilita ang kelong-kelong. La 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 la. Asuncion to tell you frankly. Do not cry over my body. Aha. Pagtingon mo ang kapana, di mailhan nga ako patay na. La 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 la. Mihilak niyang asawa na hinugon sa iyang bana. Ang iyang naanugonan ang kang Montor tinagoan. La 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 la. Ikaw ano pre? La la la. Ngayon kay Kato. Ngayon kay Kato. Sa dihang naluyan na siya, gitawag iyang asawa. Oy! Dumuol nga rin ka, Asuncion, kay ako ka nimo na hinugon. Hinugon. La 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 la. Asuncion akong asawa. Aha. Pananglit, ikaw mamana. Aha. Pili ang haralista. O si Montor, kuno kanta. La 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 la. Asuncion akong pinangga, pananglit ako patay na. Mubiya ni kalibutan ug ang pag-ampo ayaw hunonga. La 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 la. Goodbye, Asuncion, goodbye. Goodbye, Asuncion, goodbye. I will not come back again. I will not come back. Goodbye, Asuncion, goodbye. Pre. Patay, Surting kita yung gari ka Simra tutok na ko. Ano simra tutok? Pre. Oh. Kuan ba ka nang... Ikaw, Ikaw ako magdamguan ni ka. Ikaw ba? It's not you. Ako tao ni pre. Noon sa tao kay. Ako na tao ni pre. Saman. Pre ka na. Wala ka biyahe pre. Pahuway ko pre. Kaya tukar ko arthritis, sakit kayo. Ay, ganun, sakit ka, arthritis, please. Arthritis na iyo, pre. Ako, pre, lisod ko, kay high-tech na kanya ako, pre. Unsa hitik? High blood o diabetic. Mas gini day imo kaysa kuha di ay. Oy, muna.
sugot ka kung mag-ilista ba? Sis Bibor! Oy, inom lang limonsito, pre. Kay daanan na tanan, pre. Maunay tambal sanan. Limonsito rin yun. Ay, di pa pre. Bukatoy, mga gatudlo, ana. Mga ba? Ay, di pa pre, kay nagkorporasyon ng sakit pre. Taas ang dugo, taas ang sugar ba? Ay, sugar. Taas kolesterol. Ako lang junior mo imubo pre. Ay, inom lagi limonsito. Ay, bida. Kada buntag. Kadang pure yung limonsito ba? Way sagol-sagol tubig. Ako bitaw, aghapon, sakit kaya akong tiil tunog. Sakit kaya akong tuhod. Pag inom lagi yung limonsit, ay, ganyan buntag, wag tang na yun. O nga, bubiyahe ko, ugma. Di pa karon. Kay Believe ko. magkukong kayo ng ba, pre? limonsit. Tino dyan pre? May kapila, screwdriver ka man. Nya, nubiyahin lang nakakaroon. Sayang makakita sa panaksiron. Oo, no, pero kuan hinayron pre, holiday magod. Wa kay pasahero yun. Mao nang pahuwal sa ko. Yun ang kadiwa tra pre, sige ta istorya ko bukutan na niyo asa ka. Asa di ka? Na, lakaw-laka lang good pre. Pasingot pa. Yawat nga may banag atong dugo ka ng dili mo taas taon pa. Unsa mo gyud imong diferensya ana imong sakit pre? Ha? Unsa mo gyud ka? Wala pre, hata lagi pre. Kada gabi ba din katog, hata-hata. Hata-hata. Iyo no hata-hata kuya kay na. Madayon na kada tigba ka. Kuya kay na. Unsa hata ni yate na. Suway lagi ng limonsito, bida mo ay. Makatabang kay na nimo, pero unsa mo gibitiyon na imong sakit ha? Kanang high blood, ha? Unsa bitiyon? Kuan pre, kada bang dali ako musuko pre. Mo ba? Oo pre. Muna ni matikdan yun ako pre. Kiyawa gud. Unya, og masuko ko pre. Malibat akong mata. Ha? Unya, og busaka po akong sugar. Sugar na ko ba? Oo. Murag, muhanap akong pananaw pre. Paitas kita lagi pre. Sige pre. Kay murag nasuko ra ka pre da. Oo, pre. Suko na ka. Ay, suko lagi ka. Kung sagoy na suko, patakam na ka pre. Wala lagi ko masuko. Ay, ito, burbida wa gud taon, bida. Sino si... Clarice na suko. Oo, si Clarix na. Clarix na. Nasuko na ka. Nalibat ko. Nalibat. Tanawag libot pa ko. Nalibat ka bayo. Tanawag, nalibat pa ko. Nalibat lagi ka. Ako di ay nalibat, pre. Oo, lagi. Ako nasuko. Lugaya ko nimo na balik, day. Sabak ka di yung uy. Gisayunan lang uroy kag pagpangumpra, no? Lusir rin mo ka. Oh, unsa di ay? Sa uli, itong last mo pangumpra, dito balik ka sa carbon na dito ka ito ngumpra. Abtan kang 5 oras, nga karon nga nara ka small na grocery, abtan gyapon kang 5 oras. Hala, uy, daghan in taong tao. Uy, may makakuha ng ngumpra. Daghan man mi. Daghan lagi. Pero sa'yo mo gikumpra. Buwad. Okay mo yan, pwede mo ka na palit tabuan na. Buwan na mo gikumpra, abtan kang 5 oras. Oh my goodness. Ay, kung gudis-gudnisa di ha. Gisapot tabi ako. Sunod ha, ikay kumpra ha. Ikay pangumpra. Hilas ni mo. Gisayunan lang yung kagdakaw da. Ano, suko ka nagutanar bang ko? Shut up! Kapoy mo. Kanyil, ano ya, suko ang pangutanon. Ngano ka? Paitan, kilaki. Ano man yun? Tay, naadal ka diha, tay. Uy, shh! Tay, Nag-aaway mo ng imong asawa-asawa diha. ang sabi asawa-asawa, tay. Usable, itawag na ko mo na. Nga wa man mo makasal. Habisa na tayo, magtiayon man may din, asawa-asawa. Eh. Asawa, yun na ako. Ambot na mo mayong. Bitaw nga gitawag na silang asawa-asawa. Duha. Kay kaduha-duhaan pa ka na. Di ba sa ikaw ang gusto nga dili mo magkasal sa yaman? Di ba hagbay naman kang makigminyo anak niya? Pero dili siya musugot. Oo, tay. Oh, naman niya na. Kana diyang dili siya gustong makasal mo. Hiyago ng plano. Ay, sabak na tayo. Sugan ka, tay. Matungkan. Di ko mahadlok ay. Masaya nga yung mahadlok kay nitipon ra sa din. Tay. Mayong. Ako nagduda na ba yan ko ang imong asawa-asawa. Duha. Ha? Ang duda, unsay dudaan mo, tay? Nga naghimo ka nagmilagro. Ha? Ito Recorded by X Thunder Gaming. Mauna miyong. Kay daghan na nagsulti na ako nga tunay di ka iring-iring ka na lain. Oo, mga na, kabukas karlanan. Yun na lang. Nagbuwag man gani ang mga gwapo o gwapa. Unsa pa ka ng mga batignaw. Kalang imo asawa-asawa. Duha. Nga naman ha. Gigwapahan na ka niya. Kaya ikaw ka mga batignawang. Murag, nakahil mo tag-apil ato, tay. Usa mo gingan. Ikaw ka mga batignawang. Di apil ko ato. Hilom.
Ilom rami yung oy. Sabot taon panitang kagwapa na. Og sa alahas pa ka na, no? Dili ka na madawat. Sa may dili mo dawat. Oy, tala, ay, ha? Diya ka di ay. Ay, Sa dili mo dawat, ipalit tatay. ay, ay, nag-discount mo good miss. Mayong og alahas. Nya? Kay, nakakita lagi sa nining akong alahas. Kani bang sing-singa. Dagko kayong bato. Unya to, nangutan naman sa pilay dawat ni ini. Mong ako siyang giingnan nga, di ba ni madawat? Mura manig sing-sing gamhanan ni Hercules. Kanto bang tingkoy nga salida gani nga mukalit sagsagit o gamhanang sing-sing! Mau na siya eh. Kawa di ay ayo na inyong gipang istoryahan, oy. Leche. Oh, si, titams, ha? Huwag ka kabantay sa iyang mga lihok. Ay, sus, nauna rin mo tayo. Nauna rin na mo. Nauna rin mo. Natural. Kaya naaman ko'y huna-huna. Dili parehas ni mo nga way huna-huna. Kita sa mo tayo, trio. Eh, Uy, soy paminaw. Naadaguna ni mo mayong. Basta kay akong tambag ni mo. Panid-in mong asawa-asawa. Duha. tayo, trio. Inibog yung kay kontrahan mga ayo taon sa kong tatay taon akong kapuyo. Bro, suko yung kay siya. Unya, buutan kayo. Libog sa kusong mahanoy. Duha na libgan ako ani. Tinuod yung kato yung isulti. Unya, Maming. Tagay ragog kong hata-hata. Di habi. Tagay kong hata-hata. Sa'yo ba anak Teryo, oy? Pamahaw pa man ron. Oh, tigpamahaw bito pero ay, banda man kong pamahaw. Sana, oy, pangpatay man ang imo Teryo. Hmm? Oy, tuod. Day, mangutaan ako ni mo ba? Usaman. Chika nga sad. May tagay sa kong hata-hata. Oh, sige, Aron magdami ang atong istorya. Adiyot, magkuha ko. Insa day Teryo, buwag na sila si Biyong ug ang iyang kapuyo. Usa ko'y kaingon. Ay, wa ba? May nakakita manggod nga nagkuyog na sila si Kanot. Insang kanot ba? Ay, katunggo nga sa barangay nagtrabaho. Igatod og sumon. Mo ba namin? Oo, oy. Sos, muna istoryahan din ni Ibaw, paya ka aning tindahan, mura ni call center. Oh, aning mangutanag, unsay update. Sige lang, maming. Sultihan ako anang akong anak. Kaya ako, nakadungog sad ko anang istorya bahin, ana. Pero, bulay og masad guling anak ko. Hanggaw kang dako. Sobra ka in love may anang babayhana nga ang naong anak. Murag yung humba. Ah, humbagot? Ay, basta kay sultihan ako anang akong anak. Miyong, ato na ko ha. oh, sige day. O, unsa ka ra sa uli? Aw, og makadaog ko, magabian gid ko kay lain man sad kaayog makadaog kas binggo, muli dayon ka. Syempre maduwa pa man gid ka. Kay sayang maudi nimo pahimuslan ang swerte. Mo ba day? Sige. Tiksiri ako day. Muli na ka. Kaya giyon talang ka, ha? Gikan ko masayro. Nya, unsa man? Ihatod ka dito? Ayun na lang, uy, mag-ship ra ko. Kas-kas lang ko sa gasolina. Unya na lang uli na ako. Mutext ako nimo. Sige. Ato na ko. Sige, amping ha. Unsa may igo ng kwarta nimo? Ikaw na ni, oy. Bye-bye. Kaloy, taos kong asawa eh. Binggo rin yung kalipay. Asa tong asawa mo, duha? Duwa siya binggo tay? Yeah. Okay ka lang mo na yung standard nga gimbuhaton si mo asawa matag adlaw. Di na lang gani kahapit at timanod. Kwantay, kining. Sagot taon sa lingaw ni Sbay pa. Kabaw na ka. O, may anak. Mga lingaw-lingaw sa taon sa binggo taon. Surtihon biya na siya usahay tay. Nakus kumadahin ni Guli. Swerte hon. Kaya siguro ka nga na ito na Dritzos Bingo pan. Ay, bida taon. Oy, Mayong. Pagmata na taon do, Pagmata pang may muta. Ha? Daghan kaayo mga istorya nga akong nahibawan. Tayo sa mga istorya ha tayo eh. Bahin sa imo asawa. Na, mga marites na sila oy. Dili marites alburis ha. Kaya buutan man to. Mga marites na nga to mga slinga tay. Oh, Oo, na anak. lang. Basig magmatagal ako niya. Good morning, ha? Kay Teryo. Bisag unsa yung istorya sa kong tatay, bahin sa kong kapuyo, nagyob ko mo to. Pero, pulos lang yun na pagdaot ang ilang gihimo taon sa kong asawa, labay na nako.
Abi ninyo, hangtod nga ako na mismo nakadiskubre. Sa diyang masada kong taksi, nakita na ako nga, may para na ako. Ay, salamat taon. Sa hero na yung taon ko. May para na akbok. Babae o lalaki. Ang bata ang pumanika. Lalaki o. Ako hunungan. Machikin tingali ni. May ngadlaw, ma'am. Asa to, ma'am? Ato na sa kuan yung... Oh, Uy, Dumong? Lain na kinataksi mo kita. oo, day. Ako ni kauban, may extra ng taon ko ano niya. Ay, akong unit ang guba man. Di ayo pa man. Adi ay pa. Si kanot na itong gikan mo gud ming gadua og bingko diha sa Colonnade ba. Kanya malas man mo nang mobalhin mo dito sa SM. Is imong patot? O dong miyong. Ade ba? Magilaw lagi kinis kano. Tuwa man ay tingog-tingog. Gibiyo ko ba? Gibiyo ko. Biuk di ka? Asa gani mo patot? Sa SM, no? Recorded by X Thunder Gaming. SM na day. Salamat dong. Kita yung pliti. Pliti adi ba kanot? Ako lang dong. Sige lang, ayaw na lang. Dawag lang mo. Aril niya ako apasa dinhi ba? Sige day, may problema. Ari sa me. Kanot dali na. Amping mo, ha? Pasimpakan mo kirusunahan. Bo may iro dinis kulon dong. Pagbantay mo, di mo dakpan, ha? Sige dong, ari na me. Ano sa may premium? Sige, not. Orbida. Amping niya akong asawa, not, ha? Si Kawato naglain. Ikaw, kagayan, ha? Dali na kanot. Inas kong bati o umok sabot. Huwag. Lami mga ibanggang taksi. Bida. Kuanggol kag yung dako, tutugo kang dako, mayong. Ay, Ikaw mismo maoy nakakita. Ikaw pag yung ilang isakyan na taksi. Walang kay tibuhat. binggo man sila, tay. Helom! Anong kabot? Doon sa klaro na kayo gagi sa bligag lapok ang bati ni mong naong. Wala lang kapoy gibuhat. Bida sa nanay, sa bligag lapok akong daw niya. Pagkapinabi yun yung magbati. Ayaw pagbuhat! Bulay o kang dako. Wa ka mauwaw, ha? Nahibaw ka, ako'y nauwaw sa gibuhat ng imong kapuyo. Usa, ayaw na magbabalik ka na din sa bahay, ha? Kung dili ka gusto nga hasta ikaw ang kong baliyasan. Tay Tirio. Ano akong problema taon? Kaya bisong sao, no? Mahal yun na ako kung kapuyo. Pag ikaw may mga... Di ko ganahan magbuwag, eh. Kung sa pabinaw na ako, kung panilitan magbuwag mi, magbuwag na ko'y ayaw nga dinis kalibutan kung magbuwag nis kong kapuyo. Bisan sa iyang mga sa, mapasaylo yapon ako siya, kay mahal mo kay nako siya. Pero, wala yung muli ako kapuyo. Adlo, tingali siya kung siya akong buhaton, unsay buhaton sa tatay. Muna akong problema. Anda mo kung pasaylo niya, pero ang akong tatay, di na yung dawat pa niya. Sabi akong buhaton, ani, maglain lang may puyo. Kunya, ang akong amahan, siya lang usap. Kaluoy sa do. Paliw, tabagi ko niyo, Bambi. Basa ba na ito nga, akong asawa, gidagi itong lain? O saman, kung kami pasultihon, niyong. Hello, Ate Brad! Good morning! Good morning, ma'am! May adlaw, Ate Brad! Nga namati na mo doon, may adlaw. Kung sa tanang mga tao nga minom sa tuang Sed Panyawan Coffee Mix, the best you can na ito inom buntag sa iyo gikan sa tuang pagkaligo, inom taong Sed Panyawan Coffee Mix, ang bitter nga makapabetter sa tuang kalawatan. Nindot kay atong pamati, tungod kay nindot kay ang mga sangkap ana, makapa abtik sa tuang kalawasan o nya, nindot ang ato ang trabaho kay paningtod ta kondisyon kay ta mahuman gyud ang ato ang trabahoon sa tibok adlaw kun mo inom ta sa tuang Sed Panyawan Coffee Mix. Labi na ni mga construction workers la, inom mo na kay para kondisyon kay mo. Ate ba? Okay, dagong pasalamatan po. Ang tanan nga nagtumar, may maintain karon ng Sed Panyawan Herbal Capsule. Sed Panyawan Herbal Capsule with garlic. Sed Panyawan Herbal Capsule with mangosteen para sa itong mga high blood, cholesterol, katutaas at sugar. Ayong sipyata pag inom ka, daadlaw yun.
Katulo sa usa ka adlaw inom. Sa buntag, unay kamukaon sa imong pamahaw, inom daan og usa ka kapsula sa Said Panyawan Herbal Capsule. Ini pariuto nimo mao gapon. Usa gapon ka kapsula sa Said Panyawan Herbal Capsule imong inon unay kamukaon sa imong paniudto. Mao gapon ini panihapon nimo inom na sa gadaan og usa ka kapsula sa Said Panyawan Herbal Capsule. Ug galang dato na problema gyud kaayo bahin aning kidney ug UTI ayaw na mo kaguol di na taang nga mabalaka tungod kay doon na makaayo makatambal anang atong gibati bahin aning kidney ug UTI kini mao ang Kugon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney ug UTI, inom lang sa Kugon Herbal Capsule kada 4 ka oras. Ug kung okay na, usa na lang ka kapsula sa Kugon Herbal Capsule imong inon kada adlaw, silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimot ha, alang sa kidney o UTI, Kugon Herbal Capsule. Don't panic, it's organic. Og mapalit ninyo kining Kugon Herbal Capsule sa Diding's Pharmacy, Queen's Pharmacy, ug sa Rose Pharmacy. Okay, salamat kay Ate Pres. Ug sa tanan itong mga kaigsunan nga tinuod nga naghimog number 1 sa tuang Said Liniment Oil. Salamat gyud kay tanan. Kabulos sa kuno sa epektibo atong Said Liniment Oil nga tinumuwag tag sa tupadot pamaol para kitsiklawasan panikos katul goto sa kabataan nilikay pagyutan sa dinggi kun manghaplas sa tuang Said Liniment Oil nga anara mapalit sa butika, di ba Kuya Gilis? Sa butika rin mga igsoon. Atong balik-balikon sa butika rin agams. Huwag na baligya sa gawas. Wala man guys gawas, piki. Ang nagbugtong nagbaligya sa atong tinuod nga haplas nga epektibo nga namatud-an sa katawhan ang Said Liniment Oil ari regis butika mapalit. Butika ra. Og nasa option gams sa Facebook gams. Bisitahan na to ang page sa Said Marketing Panyawan Herbals Incorporated gams. Aha. I-type ninyo ang Panyawan Herbals magigalan niya. Ayaw kalimot na itong i-like ang page magigala. Na makita tatanan ang mga genuine Said Marketing products. Og ang mga Panyawan products sa Said Marketing mapalit na po na to sa Shopee. Muna mga iso Shopee tab sa layo ta sa butika o layan ta sa Shopee lang ta. Aha. Oh, salamat sa ato ko sa Okay. patugay nga plus Said Liniment Oil. Thank you. Okay. Ten. Onya sa tanan na itong mga kaigsunan. Abang? Thank you. Ganihagi, hugi tawag yung ko atong pasalamatan dahil kay matod pa niya. Ini ko maniya sa iyang pangalagad simbahan. Rito siya uli kay mag-atang sa drama sa DYHP, no? Sister Mavi Fiel. Mavi Fiel, siya gitawag og song leader sa mga salmista din ha sa Santo Rosario, no? Thank you kayo, Sister Mavi Fiel. Magdali ko siya di kumas misa. Uy, kayo drama nas duway HP. Paminaw siya ni tripom sa asap. Awat sa bada, no? Yung man sa mga to ni Mr. Ernesto Tero and Ma'am Christy. O saan siya ka habal-habal driver. O, ang kanhi sakop sa PNP Uslob sa wapa mo retire, si Sir Dudong Isaw, na naroon siya delegate, no? Sa una ko pa siya mo retire. And of course, salamat kayo sa mga crew, si Busing Arcilia o Binuhata nga inupakan, mga crew members sila sa barko katong agiyagan ni imong amigo Goliath, Ma'am Gloria. Si Anhing Nanay Gloria. Oo, na mga crew sila sa Murag Gloria J1 matiguro to. Salamat. Huwag mo manusap ni Mylene Inot sa Ayungon Negros Oriental, Miriam Oltiano o Grace Ralios din sa pinahagbong sa mga Dakomendawa City. Thank you, Ma'am Grace Ralios. I mean, naman ninyo Hansel Celebrity ko Jigbiyoy. So, alang sa inyong skincare, huwag mo manusap sa mga skin problems. Dulan ni mga sangkap, glutathione, papaya extract, natural moisturizer, para dili magdayang inyong skin, para dili sa ding nung ta pugis, ay apat, babay katol-katol, na bakay blackheads, na bakay whiteheads, said Celebrity Kojic Beauty. So, tanawa ha, pipila ka daw paggamit ni mo, Kutis Artista, Kutis Porcelana, younger looking. Thank you! Ate Pres? Okay, ang isendo na to karong adlaw. Miyong. Goliath. Si Miyong. Miyong. Anis Miyong Ate Pres. Doon na siya asawa nga kanang hibong siya papangumprahon tag 5 man ka oras Ate Pres. Oh, Oh, sa asa, magkumpres carbon, 5 gyud ka oras. gyud. Onya sa groceries 5 ka oras. Onya way trabaho, ndeng hid adto siya duwa sa binggo, 5 ka oras gyapon. Hangtod nga na timingan. Ito ginang 5 ka oras. 5 ka oras hangtod nga timingan niya Ate Pres. Yeah. Ni extra siya drive sa taxi sa iyang amigo. Oh. Nakailis siya taxi, unlain ay yung driver. Sakay bitaw niya yung asawa, tapos kuyog sa iyang katong lalaki. Niya isa, uy, dong, nali, uy, kanang kuan dong, kanang balhin, Miss SM, kay way kuan dere. Sa, atong SM, una-una niya, kaduol, Ramas, Queensland, nung sa Q5 ng SM. Pero nagkailang asawa niya. Kaila siya, uy, tayasan mo siya.
Ang mabalhin niya, ito miskuan, gikan sila sa bimbuhan Sa sa matuwa na. trip. Katong iyang uyab sa iyang bata. Nga lang ibaw, yung bana, yung uyab to niya. Kay bawo gyud wa gyud lain na ti pres. Kay murag mag kanang laban-laban gyud yang asawa pa. Kanang murag niya. mao gito iyahang kabit-kabit at ti pres. Wa gyud lain kay yang asawa mulaban siya. Atom dito nya kawandong kanang kuhaan niya ako dito dugha ana. Wala, oy. Tik-atik ba nya siya di siya kabuwag kay love kay niyang asawa. Unsa may buhaton taon na ti pres nga mahal kay niyang asawa. Og ikaw ati pres bisang kinsa lalaki ato ako niya. Oy, Ako ang wala. asawa na Wala na, maglagot ka. Huwag ka tibago sa imong buhaton, di ba? Lupa rin spirito ati pres. Mauna. Param na sa istoryalan nga, usa ka asawa, idarana. Ah. Yang banasad, idaran. Ah. Doon na sila adopted nga, 14 anyos nga babae. Karon inig panghigda, moingon man ang iyang bana nga, day, dito lang ka sa saw kaya limuot pan, kung tapat na diskatre. Pero katong matanon mo yung itapad. Kay kuno, inig pamawal mo gabi, pahaplas siya. Ah. Be, kasi muna-una. Ano ni pait kay. Ang lang. Kadiyot lang, sa napat tayo paambit sa dipat para makagayad nato, no? Ah. Unang Juan, Kapitulo 5, versikulo 16 ngadto 17. Ano niya ba? Kung may makakita sa iyang isig ka magtutuo nga nakasala, apan sala nga dili mo sampot sa kamatayon. Kinahanglan magampo siya sa Dios. Hatagan sa Dios o kinabuhi ang mao magtutuo. Kinialang lamang ni atong nakahimog sala nga dili ikamatay. Apan, adunay sala nga mosampot kayod sa kamatayon og dili na kinahanglan nga magampo pakamualang niini. Sala ang tanang buhat nga dili matarong. Apan adunay sala nga dili mosampot sa kamatayon. Mga giya lamang kini, mahitungod sa gingon nga tanang buhat nga dili matarong. Timbang-timbang ako no, kasi nga sa tong Cinderland, Kuan si Miyong. timbang-timbangan ng ekonomiyong kung matarong ba kay gingon man dire sala ang tanang buhat nga dili matarong. Nya lahi gingon ba dire nga ang duha ka klaseng sala nga mosampot sa kamatayon ug ang dili mosampot sa kamatayon. Akong pangutana tan-awag dili ba matarong or matarong ba ang gibuhat sa imong asawa? Kay basig pareha pa niya atong naibawan gulyat. Usa gyapon ka byudo, ang iyang gikaipon sa ka byuda na ay apo nga ipon sa byuda. Sa dihang managat siya magabi, mingon mga dadon niya sa Inday Gulyat para motabang og tuhod sa sakayan. Karon. Inig palaod. Ah. Nasigig panagat. Wa may isda mada. So may mada. Ang tanaw ni Mabdos. No comment. Mao na diha. Wala lisod kayo. Mao nga, tanawa miyong og matarong bang gibuhat sa mga asawa. Panid ilang kay lahi mo sa puro taduda. Bitaw. Unya maghukom ta, no? Ah. Kay eksakto ba itong giingon sa ako? Nga sa ba? Face to face, naunga na ito bangay gyud. No. Kana man gumuli ko sa Uslob Gulyat, mga daon man jud ko Karon. para makaabot ko sa first kanang misa kada adlaw nga 6 a.m. Karon. Ikaw man manihapon mamaw ko sa merkado, akong tawgon akong amigo nga elektrisyan nga mo nagtaod sa kuryente mga wiring sa akong bahay. Ali dire dong magsahot og pamahaw, ya mo kuyog mga asawa. Inigsungog sa mga silingan. Sige magpanawag bambina basta muli mo kuyog og pamahaw sa merkado. Uyab na sa imong bana. Unsay tubag sa asawa ate pres? Ni ate pres. Pero no, total, bito mo mabdos. Bito mo mabdos bambina. Ano? Ang ako lang. Hindi ka mamabdos, ma'am? Ha? Hindi ka mamabdos? Di mo mabdos, hindi ko na mabaro. Gawin sa Salamat na po yung ating naluman, no? Dula ko ang paso.